Maayong nga adlaw kaninyong tanan na ano sa dagat kini inyong ato nga programa sa TV Apuliapon Argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa Argesano. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron pa nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. Okay, so magpasalamat una ko sa mga isang mga Katoliko kung kanila nagatabi ng kasupra. Siyempre, mo ginatungon unahon kay di magid mahitabo kining programa nga maglawig din sa social media kung wala ng inyong tabang o ilang tabang kung ilahang gitawag suporta pinagino na Sir Ronald Escalderin family, Sir Romeo Nodian family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Rodincio Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jubilacia and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmono Esteban and family, o sa tanan nagataban ng support sa program pagkaman wala nagapalitok sa ilang mga pangalan. Daghang ang salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kini nga tong program ana gihapon dinhi sa social media. Ug ampil na nagkinahanglan gihapon kita mga sir ug mga ma'am sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am. Kung wala inyong tabang inyong support, gusto mo tabang, gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pinagis mga account numbers kana ako sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa tong page kung very mitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, so karon kana atay gitawag og reaksyonan mga sir ug mga ma'am. Actually, kining maong tawag ining double impact. O di ba two stooges. Pag gini silang duha magkaistorya, tawag ining mahimong kataw-anan ba ang presentation kay murag yung kanang murag yung mga tinuod. Ano mingong tag murag mga tinuod kay kusog kayo magdugtong-dugtong kusog kaayo kada bitawng mag-connect sa mga butang nga dili connected. Kung baga, mura ba og puthaw og plastic ilahang tawag ining i-welding. Sumbot pasabot dili gid na mahitabo nga mobarog. Ngano man kay di man pwede magsumpay ang plastic ug ang puthaw. Mo pud ni sa ilahang gitawag og argumento karon. So ato ang paminahon, ato ang tantan-awon nya pagka man i-stop lang nato ang video kung naatay gitawag og reaction. Okay? Sige. Actually, dili biya question nga sir og tawag ining mga ma'am. Dira. Okay, amo nadunggan baka ninyo mga sir sige ato na lang tawag ining balikon na mga sir og mga ma'am ha. Ato na lang Salamat po na pastor ba. Okay, Naging mga mga kaigsunan nga mga Katoliko kaning gihisgutan sa pinadayag 19 bersikulo 1 dakong panon nga naa sa sila ikaw unsa man imong mga istorya ni. Sa dili pa nato paminawon ang tubag ning ato ang mga higala nga mga tagak. Pastoy man daw kuno ning tawag ining isa. Dili question ang pagkadaghan sa mga Katoliko. And at the same time ang pagkadaghan magud sa mga Katoliko tungod na sa pagwali sa mga apostol gikan sa unang siglo midaghan kini milipang kini from 2nd century, 3rd century until now. Imagine gud ninyo mga sir ug mga mama sa Biblia sa mga giwalihan sa mga apostol na ay 3,000 nga nagadugang taga-adlaw diha sa maong gitawag og iglesia. And at the same time, sumala sa kayusayan, after sa 1st century, niabot sila not less than 500,000 sa whole Roman Empire. O niya, pag abot sa 2nd century, nahimo silang 1.5 to 2 million. Pag abot sa 3rd century, not less than 4 to 5 million sila. Before pa niabot si gitawag og Constantino. So kanang gingon nga daghan ang mga Romano Katoliko dili na ma-question. Ano man kay edad sa simbang Katolika not less than 1,800 years na. So normal gyud na nga kana bitaw nga mudaghan gyud ang iyahang gitawag og sakop. Kung i-compare nato sa Seventh-day Adventist o kining mga abot og unsang klase ning pagkasabadista ning maong tawag ining pastuya o kining ilang maong mga tawhan na wala ko kabalog unsang klase kay buak-buak po ng Seventh-day Adventist. So wala ko kabaloon sa ilahang klase. So kung imong i-compare sa kadaghanon sa mga tao sa simbahang Katolika nga nangamatay na tungod sa gitawag pagtuo, di pa sila kalabaw eh. Kung ato ang tan-awon ang pinaka mainline gyud nila katong Seventh-day Adventist not less than butang to 40 million for example from 1863 hangtod sa gitawag og karon nga panahon. So butang to 40 million ang ilahang number. So di gihapon kalabaw
di gihapon kalabaw sa tawag in English ang gitukod ni Cruz. Kaya imagine na, first, second, and third century pa lang, 5 million na, not less than 5 million. So ang iglesia ng gitukod ni Kristo nagatubo, nagadako. So kanang gingon sa Revelation chapter 19 verse 1, usa ka dakong panon. Buti pa sa butoy makaihap ana. So sila maihap man sila, so but pa sa buti na sila magisultian din na. Pero actually magkatawag ka sa ilang pangangkon kay ang sumpayan ni mga Sabadista loko na lang. O sige daw ato lang ipadayon ni. So, kung ika-istoryana, mura gid sila maka-claim, mura lang. Mura. Nabigingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod wa ka man maglahing butang. Ang simbahang Katolika ni angkon siya at the same time na siya prueba. Ang kining maong iglesia gitukod ni Kristo ambot na ning ila. Unsa kay ihatag nila nga prueba nga sila ang tinuod ni iglesia gitukod ni Kristo nga abot lang siguro possible nga kini mo mga tawhan na siak gihapon sa Seventh-day Adventist. Ano man, kay dahil sa kalibutan, sila man gid ang pinakadakong panon. Dili na siya tawag ining ma-question kaya kung i-compare sa inyo ha, pero naman tamo kabuo ko eh. Dili man Kaya labis. kay dahil sa pinadayag nagisgot mag dakong panon. So ila ring i-claim kami ni. So aton to bago na based in the Bible nga pamatud-an gid nato igsoon sa Biblia nga kanang dakong panon nga gisgutan sa pinadayag dili na mga RCC oy. Dili na. Iya tira. Mura po siyang tawag ining tunga nakabalo sila. Continue na to. Sila Dili na mga Katoliko. Angkon-angkon na ilahan. Man. Kung basahon nato igsoon sige ani ang tubag? Basaha ang Isaiah 66 verse 23. Oh, tanawa, di ba? Ngunit kung yung ganina, di sila makastick sa isa ka text. Di sila makastick sa usa ka gitawag og book. Kay para mapahaom-haom nila ang ilahang punto o ang ilahang binakak, binutbot nga pagtulunan, mag-ambak-ambak naglibro sa Biblia. O pagani mo human sa usa adto na dayon sa usa. Di ba? So diyan nato may bawaan nga piki gyud ning mga tawana. Anong piki ma'am? Tanaw mo na gudong. I-connect nila ang mga butang nga dili connected. Sige, ato na lang poundayan para mahumanta. Ato poundayan. Ano ito bagig igsoon? Isaiah Ato 63 verse mga 23. pinalangga nga mga RCC. So ingon diri sa Isaiah 66 verse 23, pulong sa Ginoo nga nagingon. Ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa. Ang tanang katawhan mangani aron pagsimba sa akong atubangan niingon si Jehova. Okay. Klaro kay igsoon unsa kuno? O sige niya ug mahanabo nga pag-abot sa adlaw igpapahulay ang tanan nga mga katawhan tanan ha. Tibok kalibutan na makana Binutbot man yung mga tawana. Nila ang tawag ining literal pagsabot ang kining sulat ni Propeta sa Kapitulo 66, 23. Kaya kung nato ang tanawon, kung sakto pa ng ilahang panabot, kung literal yun na tinuod, iatras ninyo sa 21. Himuon kong mga pare o mga levita ang uban kanila. Nya kay ingon nga mulungtad hangtod kang tunan ang bagong langit ug bagong yuta nga akong himuon nag-ingon ang Ginoo mulungtad usab hangtod kang tunan ang inyong kaliwat kisa man na kaliwat sa mga Hudyo nga gipanguluhan sa mga pari nga mga levita. Mo ang pag-abot sa 23 matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay ang tanang tawo moduol kanako didto sa Jerusalem aron pagsimba kanako. So kung natuan ang literal dili ni maong tinuod ni mga tawanan mga piki ni. Ngano man kay nagpasakop ang mga Amerikano, wa man nagpasakop sa mga paring levita. Again ha, nitaka sila, niabto sila sa laing text ha, nga ang issue, ang main issue ang Revelation chapter 9 chapter 19 verse 1. Pero ato ang gipaundayonan, mga sir o mga ma'am. So diha pa lang daan, binutbut-but ni mga tawhana. Nagbinutbut ni. Ngano man kay ang Biblia mismo nag-ingon, kung basahon nimo ang Isaiah chapter 66 verse 21 hangtod sa 23, dili pundok sa mga Sabadistang gipangtukod og mga Amerikano ang giskutan. Kung dili ang Judaism. Pero dili magud na siya literal. Nganon, figurative bang nga nagapunting sa gitawag og umaabot. Unya, gikan din na sa matag bag-ong subang sa bulan og matag adlaw igpapahulay. Dili man na, kung sukuan pa ba, dili man na nag-refer sa weekly Sabbath, kung dili ang counting of days or ang reckoning of days. Sa pagsimba nga to, sa matag adlaw, sa matag subang, sa gitawag og bulan, ano sa man subang bulan, di ba? For whole year. Sa matag adlaw igpapahulay, di ba? For gitawag og wani kay ngano man kay adlaw-adlaw ang pagsimba sa mga tao sa atubangan sa gitawag og sa Dios.
Kay Malakay chapter 1 verse 11, gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios og ang pangalan sa Dios, ang ngalan sa Dios simbahon kini. So wa nagapunting lang sa usa ka adlaw. Nganong adlaw ipapahulay man ang gigamit nga term, nganong man kay ang kining nagsulat ini ang iyang religion Judaism dili Seventh-day Adventist. Karon balik ta sa Revelation chapter 19 verse 1, nagiskot mag-adlaw ipapahulay dito? Wala. Wala magiskot og adlaw ipapahulay dito. Ganun man kay ang pagsimba dito sa langit adlaw o gabi Buti pasabot kung anong musukan pa ba, walay tawag ining time ba kung baga kung sa tuwa pa adlaw gabi way hunong. Revelation chapter 4 verse 8. Unya ang dito po sa langit wa po'y adlaw gyud sa tinuod lang literal nga adlaw o gabi nga para magkambyo ang bulan ug adlaw. Wala dito. Kanang literal nga bulan adlaw. Basaw na to ha. Walay adlaw ug bulan dito nga mo na hinungdan nga magkambyo ang adlaw ug makadetermine ta, magka-identify ta nga adlaw ipapaulan na or adlaw Domingo na. Niya. 21-23, dito wala na kinahanglan na ang kahayag sa adlaw ug sa bulan kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang naping karnero mo'y suga dito. 5. Dito wala na gabi ug di na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios maunay ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Og yung sa man pagka-counting. Nga adlaw ipapahulay itong pagsimba nito. Nga ang count na siya nang ipapahulay. Gikan man sa pagsubang ito sa pagsalop. Kayo baga. Diba? Kung literal pagsabot mga sir ug mga ma'am ha. So again, ang Isaiah chapter 66 dili na refer sa mga sabat keeper daw karon nga mga Amerikano, sir no ma'am. Ngano man kay Americanized sabat keeping man ang ilang gihimo. Kanang giingon sa sulat ni propeta Isaias nana sila mga offering, nana sila mga sacrifices. Kailan sila wala man concert noon na entertainment noon na pero kung miingon kag tawag ining offerings kanang giingon o sacrifice nga giingon sa balang kasulatan nga himuon sa panahon sa anong ipapahulay wala man na sa ila. So kanang gihuna-huna nila karon nga adlong ipapahulay dili na mao ang adlong ipapahulay nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero again di mo literal God. But pasabot na figurative ba? But pasabot niya na nga adlaw-adlaw ang pagsimba sa Ginoong Dios. So ang ilang counting magsugod sila sa adlaw ipapahulay ngadto sa adlaw ipapahulay kay referring na sa pagsimba sa Ginoong Dios. So ang language sa writer, ang iyang language, ang iyang concept Jewish and tawag ining Judaic language. Dili Americanized language. Pero dito si tawag ining Book of Revelation. Di na tama dito. Nga naman kay, siyempre, dapat sabto na siya according sa Judaic interpretation. Di ba na pwede nga sabto nimo according sa Americanized interpretation? No! No. Dito sa Bagong Testamento, never nagisgot ang Book of Revelation nga magsimba ang naas langit adlaw ipapulay. No, sir, no, ma'am. Wala magisgot. Number two point, kanang mga naa sa langit nga daghag gitawag og kanang di maihap kung baga. Dakong panon, number 1, di sila maihap. Number 2, nagbit-bit sila mga palwa. Nagbit-bit sila mga palmera. O basaw na to ha. Revelation chapter 6 verse 9 kung wala ko masayo. Gipadayag kapitulo 6 bersikulo 9. 7-9 rather, 7-9. Sige ngon din Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Maihap pa man na sila. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, Katoliko. Di ba? Kay ang Catholic man God throughout the whole. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay og katawhan og nagbarog sila sa atubangan sa trono og sa nating karnero. Nagbisti sila nagputi og nagbitbit og mga palwa. Usa mang relihiyon na dinhi nga nagabitbit og palwa. Labi na sa panahon nga sa ulog ang tawag ining Semana Santa. Katoliko ra kino man nagibitbit bisag palwas kamunggay. O man nagibitbit ng mga tawag ng tagaka. Di ba? So kanang gingon sa Book of Revelation chapter 19 referring na dito niining mo ang mga tao nga naluwas gikan sa nagkalain-laing nasod.
Kay mao na sugo ni Ginoong Kristo Saint Matthew chapter 28 nga panlakaw mo sa ng katawan sa tibuok kalibutan. Himuon silang ako mga tinun-an bautismo sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya napay sumpay og hinumdumi ako nagmagauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan maong di maihap. Nga naman sa hinungdan mga sir ug mga ma'am, kining moong iglesia ang edad ni ini not less than 1,800 years old na karon. Unlike sa tawag ini sa bading ko nga piki. Usara na sila ay wapag siguro na sila naabot og 200 years old. Di ba? Oh. Di pa lang daron na eh. Palpak na eh mga sir og tawag ini nga mga mami. At the same time, sa moog yapon pagi na gihapon. Revelation chapter 14 verse 1. Ano yan? Ano na nasa langit? Unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion uban sa 144 katawo kan sa mga agtang gisulatan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. O nadungog ko ang sa katiog gikan sa langit og sama dinaguok sa dakong busay og masipa kadalugdog. Ang nadungog kog tiyong sama sa huni sa mga alpan. Nag-awit sa lagbag-ong awit sa atubangan sa trono o sa upat ka buing binuhan o sa mga pangulo. Walay makamao sa maong awit gawas lamang 144,000 nga gitubos gikan sa kalibutan. Kini sila nagpabiling putli. Again ha, kini sila nagpabiling putli kay wala man sila makikihilawas sa mga babae. Wala sila magninyo. Nya, pasar ka nito eh. Di ba? Di mo pasar. O Book of Revelation na, wako rin dagaglain ha. Book of Revelation ang ato ang tawag ining gisgutan. So, number 1, adlaw-adlaw sila nagasimba. Maging adlaw yung papahulay. Number 2, kanang mga tauhan, nagikans ta ng mga nasod, nagbitbit og palwa. O nya, na atong 144,000, mawa nagminyo. Kung saramang pundok ka nga naidisiplina sa silibasya, nga dili magminyo, ang simbahang katolika lamang, wala na ilain. So, kanang gingon mga nangaluwas, nga naa na, sa gitawag, o kining langit kanang gisgutan sa Book of Revelation, mga Katoliko na dili na. Sa bading koy, matik-atik na kami luwas mi kay adig papahulay. Nagdamgo mag morning. Nagdamgo mag dagmata. Kung baga, nagdamgo mag dagmata. Sige, continue na to. Ngayon, sa atubangan, paduol sa atubangan aron sa pagsimba. Pataka lang ka, ang gingon din na sa Jerusalem. Panguluhan na sa mga parlibita. Pataka. Sa naglaw, adlaw yung papaulay. Gikan sa pagsubang sa bagong bulan o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay ngadto sa laing adlaw ipapahulay. Bot ni mga Adlaw papaulay, dili mga Domingos. Tawa mo lang. O kining mo mga tawhana ba basta makaduol lang ganing adlaw ipapahulay una-una nilo ngo adlaw ipapahulay lagi na. Di ka ba lumuhatag sa kanabitang pagsabot sa tamang konteksto sa pagsabot sa balaang kasulatan. Kaya nakadungol lang adlaw ipapahulay una-una lang sila na pag-sure ninyo. O granting mo meeting nga kamo ang tawag inang adlaw ipapahulay gyud na nya kamo na. Hindi man kamo kay Americanized man mo. Gitukod man mo mga Amerikano nya kanang giingon sa Book of Prophet Isaiah chapter 66 gipanguluhan man ng mga parang libita. Yung baga. Okay. Labot atong dakong panon nga gisgutan sa pinadayag ano man. Ilay, wala man yung connection nito sa tawag ining Book of Revelation. May connection dito. Di ba? Giwilding, ay lagi i-wilding lagi. Kung i-wilding ninyo, mga buang mong sabot, anak, ay gusto ganyong ipugos ang pagtulon, ang binotbot, isuk-suk ninyo sa Biblia. Again, wa mo'y labot, anak. Ano man, kay kanang Book of Prophet Isaiah, referring na dito sa mga Hudyo. Kamo, gitukod mo mga Amerikano. Wa mo'y isguti sa Biblia eh. Wa mo'y isguti. May pagsimbahang Katolika. Gisgutan pa. Di ba? Gisgutan ang simbahang Katolika de. Ay, mo basahon ang Biblia kasi sa yan. Gisgutan ang simbahang Katolika. Pero kini, huwag na isguti. Gisgutan na sila kaning mga mini nga mga tutudlo nga niabot sa bagong gitawag ug kapanahonan. Wala dito pailad. Ano man, kaya bright na kayo mga mangilad doon, magbit-bit ng Biblia. Magbali-wali. Ingnon din, tinuod sila. Okay. Okay, so sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sanders 2nd TV, Apolya.Gamit page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. O ga pwede sa mag-send din na o Facebook stars. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo itong mga channels
Dali Catholic Apologist International Official, Arjusan Dali Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawan Religious Forum. Ug pwede sa bumag-send din na super stickers, super chat na super thanks. And ayon sa mga taong gustong matabang sa itong program, pwede ninyong ipadala yung tabang support type sa mga account numbers, kana sa mga screens, kana nagadagan ng information, o pwede sa mag-message sa itong page kung very remittance inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. O kana lang una mga sir ug mga ma'am, og gikan na sa kinatibuk ang pera sa TV Puliapunta gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International Officials kung makaubalan sa LCS na mga Katoliko nagasubaybay, nagataban nagasuporta sa programa kini yung ubos nga alagad og sa pagtong Katoliko, Sir RJ Seno temporary yung mingon Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.